mayong buntag, may buntag. Buntag. Mo na bro, tanan. Sa Badista ka, Brad? Oo. Oo. Asa man ka? Lokal, general, or kuan? General. Good. So, kauban mo ni Anin, daig, kuan, sige, duha ka Katoliko, duha ka Sabadista, nya gangalan ka ni mong Facebook account karon o Sola Escritura. Ako lang i-confirm kaning Sola Escritura mao ba ni tinuod pangalan nimo? Giovanni. Kahit ang isa ka account na ko. Fake so unsa may purpose nganong gagama kani account nimo nga Sola Escritura ang gingalan for sa man for mga sangyaw-sangyaw lang or pangbasbas aning kuan o sabay purpose ani? Why should nga dili mo magamit sa inyong mga real account kung maggama pa mga fake account sa man ni? Bible na bro, Bible. Lang Pasiyanan ba Bible? bay pangutana sa imong account. Sola Escritura asos Biblia ni Sola Escritura. Unang bersikulo 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan. Lagi. Kani Sola Escritura ba kaning term Bible alone lang? Latin word na bro. Kung wa ka masayod, Latin. Lagi ba Latin word? Kinsa diin man nagikan nga quotation kanang Sola Escritura, di ba naka Martin Luther? Oh, kay nga naman si Martin Luther usa na siya ka so gadawat mo aning giingon gadawat mo aning inyong amahan. Sakto ra di ay. Sige. Ni protesta si Martin Luther ni anang inyong simbahan nga Romano Katoliko kay ang gitudlo di layo na kay sa Biblia. Sama nang mga so si Martin Luther ang amahan sa Protestantism, tama ba ko? Usa na siya ka protestante. Good. Amahan ba siya sa Protestantism? Daghan naman. Bro, daghan. Lagi kinsa mo gid ang father of Protestantism? Kabahin na si Martin Luther usa ka protestante. Lagi Nga ni tiwala akong basahon. Romano Katoliko. Nakoy basahon, nakoy. Bro, kapo. Magila-ila sabihan ni mo brother, gawa po kaila. Brad, kumusta? Oy, kumusta? Taga sa mga. Taga Agusan. Na ako diri sa kwadro. Okay. Salamat. So bro, naigiingon diri ang world history nga ang father of Protestantism si Martin Luther. Mo yon kani. Wa ko supa ka na. Kaya nga naman. Ni protesta siya, nya nang inyong. So siya gid ang amahan sa protestante. Di ko Ya, kamo pod na protesta pod mo sa Katoliko. Kay wa po mo kauyon sa doktrina. So ang inyo ding amahan si Martin Luther kay pareho mong namurtista sa Katoliko. Wala mi nagpamatuod nga amahan na mo si asa man mabasa Mao man gini father of Protestantism, di ba? Ingon ka nga uyon ka aning giingon sa world history nga father of Protestantism si Martin Luther. Nya pag ang rason di ay nga si Martin Luther ni protesta sa Katoliko kay wa kadawat. Kamo po wapon mo kadawat sa Katoliko mo na namurtista mo. So ang inyong amahan na ni Ron si Luther. Gapo, pwede ko mo tubag gamay. Gamay lang. Sige. Why, tabangay mo kauban. Nara, dili ingon tabangi kay namo ko idea. Nara. Okay. Mura magkuan gud bad nga karon pag mo nag-ilhanay ani sa dugay-dugay na jud kay nimong sulod-sulod aning live nya dugay-dugay na sa kang live nya napamgid mo yung mga kaubang Sabadista nga wa pagiday nimo kaila no. Sige. Nagpasabot nga piting naghanang advitis gapon bisag-bisag doktrina. Mga pila jud kay membrong Sabadista, Brad. Pila yung membro Sabadista des Pilipinas lang. Sa Pilipinas? Basta kay mo sobra milyon. Daghan basta kay daghan po na. Yung daghan na. Apil Katoliko na na-convert na. Pilang daghan na. Pilang daghan na. Tumagas ako. Asang kluron sa ning membro ninyo. Pilang daghan na man Brad? Gano gusto man kang mahibaw magpadugang na? Dili bang utana lang gugugot. Noon sayo pa ni mangutana tag pilay inyong sakop. Okay. Nalayo naman ta sa gitawag og tubag unta nako. Nga patumagas ako atong isyu gini na kay buwa to. Alay, di naman ito mawala. Alis sa tas membro sa daan, kaya interesado ko aning membro ba? Pila jud ka membro ang 70 Adventist, papilay populasyon ninyo? Pila ang
populasyon sa diri Pilipinas o sa tibuok Oh, kalibutan lang? membro ka na, membro lang, membro gyud, membro. Okay. Membro sa Pilipinas. Ano raw? Ah. At noong 2021, niabot na din 1.3 million members. 21. Mayo. Ya karon nga kuan. Kada tuig man nagdugang og halos nag 100,000. 100,000. Sige, kada tuig nagdugang. So, Oo. pwede ra gid ang gamayan ninyo kay milyon ra gid mo. Tungod sa giingon ni Kristo nga sulod sa sigpit nga dalan. Lisod ba sudlon ang sa ikunan kagway bisyo? Inyo ha? Nya kay sa Pilipinas, Brad, kay 85 million man kada ganon. Saon ta man eh? Ang Katoliko. Ang Katoliko 85 million man. At least nakakuha siya sa gitawag og 10%. Sige, kaning kapid sa Katoliko ihatag na lang ni namo sa inyo. Di gyapon mo kapas. At least ang inyo manggod kay gilipat ninyo nidaghan mo tungod Unsa kay gilipat? gilipat niyo ang mga Wala, Brad, wala na mo gilipat ang mga tao nganong nidagan mi. Mali Ang imong bata, interpretasyon. Pero ang bata Tara Philippine history tanawa ha. Philippine history akong basahon. Ang pangutana. Wala, Brad. Dali Philippine history atong basahon. Unsa may dakong rason nganong nidagan ang membros Katoliko? Diya. Paina 77. The beauty of the Catholic rituals and the good character of the first missionaries attract more and more new convert to Roman Catholicism. By the end of the 16th century, there were more than 500 Catholics in the Philippines. By the 17th century, this number doubled over 1 million Catholics. Pauna, kung nato balansihon, sa survey karon na natay 85 million kabuok membro sa simbahang Katoliko. 470,000. Kading 470,000 ipuno na lang ni inyo para out na lang. Yapon. Ama ni giingon imong giuwat. Basin ikaw may nauwat sa gitukod og kano. Sige. Apil Ako, ba? mangutana ko to. Nailad ra gid ga. Sige. Unsay pangutana nimo? Unsay pangutana ning isa? Sige, mangutana ko. Sumala nining inyong Biblia. Asa? Kita ha. Ay, ang Biblia. Unsa na ang Biblia ha? Biblia nga kuhanong katilingban edisyon Katoliko Pastoral. Ang pangutana dire. Sumala nining mabasa. Ang kalibutan sa mga Romano nag-anam kadautan ang simbahan na manag panudlo Asa man na? sa Kristiyano Kristiyano nga Asa wala man na nimo dakong gibasa? kalainan sa kanhi katawhang pagano. Pangutana. Oh, so sumala nining gisulat ninyo nining Biblia. Pangutana nako sa inyo ha. Kining tawagan ni. Akong kanon ha. Sumala nining inyong Biblia nga Unsa lagi? dire. Tulo bersikulo, bro. Unsa man na nga asam na yung gibasa? Unsay kapituloan na Gisulat ni. Akong ipakita ha. asa lagi nagisulat? Asa man na? Dire. Kana, wait. Akong sundan na kanang ko'y Biblia sa Kristohanong Katilingban dire. Bang. Unsa man ni pa nara. Sige. Tulo secret Nara. niya. Tanaw na ko ha. Nara. Biblia Kristiyano Katilingban edisyon unsa lagi asa na nimo gibasa? page 16. Dara. Page 16. Page 16 no? Basaw na ko. Ang kalibutan Asa man na dapit sa Romano, page 16? Asa man na dapit nga isa. Dara. Parang- Ang simbahan na nagtudlo sab Unsay katawang uluhan ana kanang uluhan nga imong gibasa. katawang pag Kanang uluhan nga imong gibasa ba? Unsay uluhan na imong gibasa? ang panghitabo gikan sa mga apostoles hangtod karon mo na dire Sa kadali lang ha. so Ang mga pangitabo, kadali lang. so Ang mga Kapit pangitabo, mo. asa man na wala man dire pataka-taka ra mga. yung sa Asa man na imong gibasa? inyo ang Dili Biblia ba asa man na nimo gibasa? pamalit palit mo Biblia niya Na pa Biblia Kristiyano Katilingban O lagi
asa man na dapit mo gibasa? No, nara gibasa nako ang Lagi, unsay simbahan ulohan? nagtudlo Ulohan ana. sa Kristiyano nga walay sige ra kag- dakong kalainan sa Sige ra kanhi. kag basa ana, pero wala ko nimo tudlay asa dapit mo na gibasa. Kaya to sundan na. Na 16 no? Paina 16 lagi asa man na sa paina 16 unsay paragraph ana, unsay uluhan ana. Lantawa kay akong gikuan. Nara. Ang simbahan o ang pagkakabig ni Constantino. Oh. Pangutana. Ay, asa, di ba na, pagano? page 15 man sa ako. Kadali lang ha, akong tanawon dire. Bag ba? Asa mo basa pa ko. Asa na imo dapit nga kuan, nga statement mo gibasa. Lagi ayaw sa. Oh. Ayun ka nga sakop kanhi. Nga pagano? Kadali lang kako ang simbahan mahimo usab mo magtutudlo sa katawang Kristiyano nga walay dakong kalainan sa kanhing Pagano? katawhang pagano. Klaro. Brad, kadali lang ha. Brad. Dire pa lang daan, Brad. Ay, isa. Dire pa lang daan. Nagduda na ko nimo nga anong gipapasar kag reading comprehension. Ana gisupag. Maestro ni imong ka istorya, Brad. Manang ayaw kog ilada nimong reading comprehension. Kung saan na. Dia ha. Lagi, wala tay supak kana. Pero ang pagsabot nimo mo akong supakan. Dia paminaw ha. Ang simbahan nahimo usab nga magtutudlo sa katawhang Kristiyano nga walay dakong kalainan sa kanhing katawhang pagano. Ang itudlo sa simbahan, paminaw sa. Muna mo explain ko ba kay diring tunguda reading comprehension wa man kay pulos. Panaplagap. Amo to gipapasar ka, gaduda jud ko nimo ba nga gitagaan dagwan nimo glitson manok ni maestra. Da. Mao din ni ang simbahan nahimo tang magtutudlo sa mga tubasa na sa himo usab nga magtutudlo sa katawhang Kristiyano nga walay dakong kalainan sa kanhing katawhang pagano. Mao na ang gitudlo sa simbahan Katoliko karon nga mobiyata sa kanhi nga mga pagtuong mga paganismo. Mao na ang simbahan Katoliko naatay mga lesson dia about anang magdili tas mga anting-anting kaning mga contaminated kayong mga Katoliko ato nang tarong munay buti pasabot diha. That is why kumusulod kang Katoliko, seminaron juga regard sa bota ng mga eksorsismo. Ya juga magkita nga bawal din magpadugo-dugo, Brad. Ano ba? So gidugan sa gunimo ani. Sige. Gawapan ba nimo ni? So pa uyonan nimo ni o sopa ko nimo. Uyonan man ako na. Ang imong pagsabot, pay wala ko yoni mo nang giklaro na ko ang imong pagsabot. Sige. So kaliwa kanhi day pagano day mo. Wala mo pa. Ha? So wa day mo Dili kalainan lagi nga. may pagano. Unsa man eh? Nganong naman ni Romano na kaklaro na kalibutan sa Romano. So Dili ba ang buti Ang inyong pasabot ang kaming Katoliko paminaw explain ako di makaminaw gud. Tanawa ra gaduda na jud ko nimo ani ba? Ang inyong kaming church Katoliko ng Romano. nahimo ming magtutudlo sa katawhan. Tanawa ha. Nahimo ming magtutudlo sa katawhang Kristiyano nga walay dakong kalainan sa kaning katawhang pagano mo na among gitudlo nga dili ta pwede mahimo tang murag pagano. And that is why sa sulod sa simbahan Katoliko na aming mga katekesis about anang magdili o gabak-habak, magdili ani mga paganong pagtuo, halad-halad sa baliti. Mo na. Sa mga gaduna na jud ko nimo ani ba? Sige. O sunod tubag. Kini gyapon Biblia. Sumala ni Biblia, kamo nagtudlo dinhi sa inyong komentaryo. Nya gidawat ninyo ang Asa? estatuan ni Maria tumbasaon. Dire. Asa? Oh. Asa na nga putnot? Unsa nga putnot na? Footnote. Tanawa na to, ha? Sige. Wait lang. Katong highlight. Dire. Ihatag ang page bro, ihatag para mas Page sa Exodo. Ingon ang Exodo nga dili ta magbuhat og magbaton og laing Dios. Asa unsa lagi na nga putnot? Asa nga putnot na? Dire footnote sa mga larawan. Lagi sa mga larawan unsa nga libro sa Exodo ba na? Usa ba na? Sa samang paagi
Gitugot Dili ba? Asa lagi na, asa lagi na nga putnot. Usa ka putnot na. Sa manilibungan. Estatuan ni Maria. Ana. Oh, estatuan ni Maria. Lagi ba? Asa lagi na nimo gibasa nga putnot sa Exodo ba na? Nabas Leviticus? Exodo daw? Exodo 20. Ubos. Exodo 20. Kasama pa gitugot sa simbahan karon ang pagbutang og mga estatuan ni Maria. So klaro na kamo ra day gabot-buot Isa. butang. Asa. Undayon sa may problema ana. Oh, giuyo na ninyo. Uyon kani. Tama na sa Biblia. Yun na nako na sa may problema nimo ana Santa Maria. So klaro nga kamo ra day nagbutang niya ng estatwa. Wala lisod po, ganaman may authority gikas Ginoo, alang-alang magkamo dunay authority ana. Pangutana. Matod sa sunod, napuno ko ikaduha una og ikaduha ay pagbaton og laing Dios sa tubangan ko og mga larawan. Pangutana. Kining larawan o estatwa ni Maria gidili ba ni sa Dios o dili tubaga? Wala na gidili sa Dios kay way giingon di ana sa imong gibasang gidili ang imahe ni Santa Maria ni kaduha dili ka magbaton og laing Dios wa man mo ingon ng Katoliko Dios Maria kun imong gihimong Dios si Maria ikaw nagbaton laing Dios ana dili ang Katoliko So kamo straight to the point. So Ikaw gusto naman mo sa Dios wala. wala man mi nagsupak sa Ginoo kay kanang pulo kasugo amo man nagisunod mao bitaw ni way Katoliko gagama og mga imahe siyawa sus Ginoo ko Kani dili ka magbaton og laing Dios. Inyo man ning gisupak. Gisupak ninyo ni o gituman. Wala man may nagbaton og laing Dios kaya ang among Ginoo Trinity man. Dili man si Santa Maria, di man ang mga santos. Kung himuon ni mong Dios si Santa Maria, ikaw problemado ana. Straight to the point. Laps, migo. Oh. Kanang kini si Jan Boy ba, reveal din man sa Katoliko nagpaila pong tinuod. Masabay mo ikaingon ani? Sagdi. Sagdi lang na kay humanami ka kumbate ana regarding ato yan tinuohang pintuan. Aglipayan Church o gusto ka tanawa tong among conversation. Sige. Sunod. Okay. Tubag. Sige. Sa Lucas 3:7, nga mismo ni Biblia sa Kristiyanong Katilingban, nga kamo kaliwat sa bitin. Atong basahon. Basa. Sige. Kaya kung basahon na. Footnote. Sige, gan. Lucas 3. Maestro imong katubang ha. Sige. Mga deboto tang magtotoo. Katoliko, kaliwat og bitin. Tarungag basa. Basahon. Tarungag basa. Reading comprehension di ka kabulong basa, bebe. Dire. Basahon na. Mga deboto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa kanang maayong Katoliko, yasawa na. Sa ako klarohon daan. Kanang maayong Katoliko, yasawa na o dili? Iya sayawa. Naday maayo siyawa ron? Naday maayo siyawa ron? Klaro. Brad, ayog supata. Brad. Na maayo na din ni yawa ron. So kinsay ako sige. De. Sumpay. Unsay sumpay? Dili ako ang nagsulti ani kun dili ang Lagi inyong unsay sumpay. Biblia. Lagi unsay sumpay. Ha? Unsay sumpay na imong gibasa? No? Og kaliwat sa mga bitin. Unsay nakabutang pag ingon og maayong Katoliko unsay nakabutang before aning og kaliwat sa mga bitin. Unsay nakabutang dia? No? Og kaliwat sa mga bitin. Lagi unsay nakabutang, naay period, naay kama, naay unsa ba? Sumala nini mabasa. O lagi, wa ko mangutag mabasa unsay nakabutang anang maayong Katoliko o kaliwat sa bitin. Unsay sunod aning term maayong Katoliko na ba nay kama, na bay period, na bay hyphen, na bay das, unsa ba? Continuously lagi ni ang pagbasa. Lagi wa ko mangutang nag continuously. Unsa bang nakabutang dana na bay period, kama, slash, unsa ba? O dat si dat. Kani day? Unsa day na? Diba? Sus Ginoong dugo Brad. Asi minaron ta ka ha. Asa man ni nagapasar kag reading comprehension wa. Dili na dat. Hoy, dili na dat. Aro ka masayag kanang tulo ka buok diha paminaw sa
aron makaibalo ka ba kay grade 1 section tambis makabalo ana. Kanang dat nga imong giingon for your information, correction. Dili na dat ha. Oh, ibutan sa imong alimpatakan kay maestro nimong kaistorya. Pero hindi lang ko kuan, wala ko katudlo. Ang tulo ka buok period nga magsunod sa English grammar gitawag na og ellipse. Unsa may gamit anang ellipse in terms of English grammar? Ang gamit anang ellipse mukot kag laing statement kadili siya sumpay sa maong statement nga una nimong gibasa imong gidugtong diha. So kanang giingon kaliwat sa bitin, di na katoliko kamo na siya. Kanang galigi butangan na gali na diag ellipse. Imo pang isumpay nga maora jab continuation ya po na dili oy. Tanawa, maayong katoliko. Kanang maayong katoliko iya ba na siya yung kago na maayo na din niyawa ron. Straight to the point. Pastila na lang in taon dolor. Mga na yung resulta sa namina sa maling turo. Brad, gaduda na siya ko nimo Brad og di eskwela ka ani Brad gibayran na siguro nimo og manok ni maestra makapasar ka. Sus Ginoo ko. Mama ko tana ko nimo kuya. Kaniha. Kung ang amuang relihiyon, isa kayawa. Nya, unsa man ning ingon si Ezekiel 22:29. Kani ang atubagon mo kuya. Sige. Kuha tignan ang cellphone. Palaban Kani din kuya mamutan ko. kid. Sige. Ang unsa man ning ingon sa Biblia kuya, dili may mo ang nag-ingon ha, ang Biblia ang nag-ingon. Kani. Basa. Kanila, dali lang. Taro nga tawag basa day. Miss Sokol ang mga pare sa balaod. Kana? Isla na nila. Kuha ito lang kung cellphone na yun. Kanang ni Sokol ang mga pare. Ha? O ba na? Kuya, dili may ang nag-ingon ha. Nga, dali lang. Sige. Dali lang Ni ha. Sokol ang pare, Ezekiel 22:26. Hindi na siya. Kuya, tingin ko. Sa pilain na. Ano? Continue. Kuya, ti bala daray ko. Ako pa na tao. Ay, hindi ko kabagong kuya. Hindi ko patay. Kana lagi o. Pare na o. Pare ni Sokol sa balaod. Likoy kay pagin mo. Sige. Say pangutana ni Dili mo kuya. na. Kung ingnon mong kami ang yawa, nya. Paano mo maingon nga yawa me? Kaya nga me, nagabantay man me. Sa pulo ka sa Kadali lang ba? Uy. O sa atong imong gibasa nga nasa Ezekiel. Ninyo man din isdan ang Biblia, gidugangan kay Biblia. Wala list Biblia, gidugangan pag nag-version. Dali lang ito.